Naagianan po nako si Bayramon mga idol. Bye, Mon. Kining nahatag to na ko gahapon nimo ha. Sige mo. Ising ko no. Imo atong 500. Ako katurang 1K ako ah. Bisag hubog si Bayramon gahapon, wala di siya malimot mga idol. Ay, ala kay ko. Ano pa kay. Buwa na pinya lang gapon. Ligo ko. Ade. Gapon lo. Ha? Gapon. Tumba. Sakto dito sa karga gahapon eh, bay? Sakto gi kuno kay siya sa karga gahapon mga idol. Unya nabasa kuno siya sa uwan gahapon. Kay usay abanti duha may atras mga idol. Ang kwarta nga akong gihatag niya gipatapigan kuno niya. Kay kuyawan kuno siya nga 1 ba. Yar ban opitri. Buwa kanya naman. Ligo sama. Ning tungura ako siya gipangutan na og ang manok na patumar ba niya. Tumar tog tambal gabi, bay. Ay atong bibig kumagahan. Ang manok na patumar na di ko niya paracetamol. Mauni iyang tirada para pa kondisyon. Mabungog. Oh, tinood mga idol. Ako siya para lang dili ba mula. Hutay siya para dili siya ma. Oh, Out ba. may laog ganing sa isayo to matahari ron bay kay Nung doon na may sklimo. Kung sa iyo matari ang manok, na ako na yung sa kalibong premyo. Unya, akong kipaybaw si Bayramon nga naiulod na kamang-kamang mga idol. ay ulod bay unsa na? Basol bay? Itom. O itom kayo ba? Baso. Unya, na-challenge sa mong mga followers mga idol. Tagaan niya og 2,000. Kung si Bayramon mukaon og basol. Kay nikaon man ni sa una siya bakukang mga idol. Taan ka og 2,000. Ipahamong makaoning na ni bay dili. Ha? Bakukang lagi makaon kag bakukang. Alam mo yung mga naman? Pero kaning nang ulod nga ng basol. Oy hala, dako kay balibad si Bayramon Manuel Cristeba. Dili na madalag kaon ingko pisot kay grabe na kakatol. Kung iya ginang kanon aw maintunsis gina si Bayramon. Aw moadto na siya sa 6 feet below the ground. Basol man ni basol katul gina. Si Bayramon bisag pila pa ko ni ihatag niya. Ay, paso idol. Na mo gini request diri god ga. Sir, pagkan-a ko nun na og basol si Bayramon muhatag og 2,000. Ayaw, wala lang sa dol, wala lang. Di na madaoy. Bakok kang ginoon. Kining mga ilaga, ito'y silaga kaon siya pero basol mga idol, di madaay. Tutok na baklay. Ha? Ay lang nang niya. Baho man na. Baho ng minyat talag. Kuan lang kanang Ilagda no. Basta lang. kaon si Ana pero de pass lang sa dol, pass. Pass. Sa ilaga ngayang gisaad nga kanon, wala pa kuno siya kakita mga idol. Nangita pa kuno siya hangtod karon. Unya, mobalik ta sa topic nga manok na mong itari mga idol. Taro nga og pagikan ng manok ba ha? Kanang basin na hayan ba? Hayan isuong gid ba? Adi, wala kasi anak hayya na. Oh, wala ikuan isuong man na basta kuan man na siya, sumpa man na siya. Wala. Unya, ako siyang gidala pangapi mga idol. Para ang iyang hangover maulian pud in town. Mga idol, mangapi sa ming Bayramon sayo kay nang trabaho atong amigo nang nanguana nang muwag kahoy. Nabuhi ba yung pagkinaw ginagmay na sa diniyo sa pag-intiri. Basta gidagmay kanunay dinios wa gini problema bay. Dili na nga manikas ta mangurakot ta kay bago lakok kung kontra magrakot ko ana. Oh, mao yun. Saludo gid ko aning prinsipyo ni Bayramon. Diha ta mangapi bay. Nindot sa kaning view na mo mga idol kay overlooking man diri tan-awon. Suki po di kayo sa mga bikers diring dapita. Kamu kung hilig mo mong pasingot, ari mo diri mga idol. Ini kabuntag mag-jogging unya ini kagabi magdidit dayon. Ay sos, tay daghang libon. Murag gimig ang nakwartahan ni Bayramon. Sa porma dili man mi mabasta-basta. Mga tisoy man sad mig hitsura. Tutuki lang di ba ma-inlove ka? Kwarta lang gyud ang among problema. One is what we'll be if we groove into. Two gonna represent you and me. Three is the power of the tree.